Against the light man. Ay. Dua kebulig. Kita ninyo dili. Ora. Sinsyahan nyo lang kay against the light. Kuha na. Ha? Kakag na ni siya? Mau na? Apa? Akin ni, ambo kayo. Oo. Ako si Kabuy. Bawa niya tag. Apa yang supaya kita tu Ang ko ang migulig ninyo. Gaan tara niya kag gamuting kahoy og Eh. lagun. Yes. Ayaw na lang na, kana na lang manok kay sus lami. Kana lang manok. Basta na pa ilain na ni. Apa bilang bayar? Sikulangon na ninyo. Napa ilain dia? Napa ilain dia teh? Wala na. Magbaligya ko. Oh, boleh. Og ko anda. Ni ko mas dali niyo. Eh, amot sa mga yan kay. Abi nang kato pa gitu. Ay na nagbalik ka lang tarong sige. Sila ko minta nimo po. Tuyok ka. Ug lakto tamo na atong giagian diha. Ano mo wanang kanang sili di mo? Ha? Mo wanang sili kanina. Yan. Pupuonon ka rin. Atsal. Atsal. Pura. Manghunaw ta kay hugaw kay tiil. Oh. Mo ni nakanindot dire kay tubig unlimited, ulay bayad. Buhay bukid. Oh. Lantabay. Ops. Hunaw, hunaw, hunaw. Oh. Nami dire silang bukid kay mo tan-aw mi silang mga pananom. Na sila mga binuhi dire nga unsa ni Park? Pabo? Pabo. Apoy itik. Itur ka namo sa ilahang mga utanunan. Sa amo ni Tiyo. Oh. Ilang patungan. Ini mahal kini dito sa syudad. Dire. Rato ra. Ingon nila. Oh. Ini aku ipakita. Oh. Lagi. Atsal. Ni siling atsal. Oh, mo na. Espada. Ha? Ini espada. Oh. Mga kuha na nila. Namo na ilang mga atsal diri nga tanom. O padung nito babaw ay. Ya, diri pikas. Muni ilahang dire. Siling espada. Pakita sila espada. Tereng, oh. Indot kay nila mga siling espada. O tungas tagbalik. Adto ta dito. Tungas ta dito silang payag. Let's go. Adto na ta. Oh, mais. May nitumaw nga mais. Aray. Buhay bukid. Paritas lang kamatisan.
kamatisan. Ang mga tao din yun, kabang kaaga na na Unsa man eh? Ining daob pa. So, Po, samo ni do. Ara na mo. baligyan ninyo? Dili. Kita kanin no. Kaban-kaban. Facebook. Oh, Sige ra mag-ukay cellphone. Ay, para duta sa okra. wala sila oy. Ari dili. Ya na ra paglakaw na mo. Ha? Lakaw na mo hapon Cyril. Ay. So karon moadto ta sa ilang maisan. Suroy ta sa ilang maisan. Nagsuroy-suroy ta diri sa bukid. Ay mo tan-aw ta sa ilang maisan. Let's go. So, ari ta karon dire. Mo suroy ta sa ilang maisan. Ata diri sa Ilapayag. Ops. Nangka. Suroy-suroy tak diri sa bukid. At tadi re. Mura ilang mga isan babaw. Kaya mo na ilang mga isan. Hari sa tadi re. Kuwata buungon. So, ilabungon mo na ilabungon. Hari ta sa santol, manguha tag santol. So karon sakata kay kuha tag santol. Raja. Pakita santol. Ilang santol. Oops. Bora kay ilang santol.
Santol. Kahit bunga. Sumasulom lang. Baik, turn.